3, 2, 1, go! Hi mga langga, maayong adlaw. So karong adlaw uban ni ko ninyo para kang kuya o kay ate. So walay idea si kuya kung si buhaton nato sa ilaha. Gani nahadlok pa sila kay basin daw unsaon sila. So inosente kaayo ang magtiayon. So karon anian na kita. Taran! So akong gipahikap si kuya, ingon pa siya ma'am balay ni. So sa sobrang kalipay niya, iyahang gihika, pati ang salog, no? Tungod sa iyahang na-feel na niya ang kalipay na iyang gibati. So pag-abri pa lang niya sa iyahang mata, ila dayong gihikap ang mga gamit na atong gipanghatag sa ilaha through sa ato ang mga sponsor. So kini ingon pa sila, sukad-sukad sa ilang kinabuhi, never pa sila nakapalit og mga ingon ani. Tungod kay lagi ang panginabuhian ni kuya sakto lang para sa ilahang pamilya, usahay pa gani ma-short pa. So grabing kalipay sa magtiayon. Gani kini nga diri ko nasakitan mga langga nga nihilak gid in town siya taman, wa gid niya mapugni ang kaugalingon sa kalipay. Ug ingon pa siya sa iyahang trabaho imposible nga makapalit siya niini tungod kay sakto lang ang iyahang income sa ipagpanguwag abaka. Sakto lang usahay pud So, dako kayo na akong pasalamat sa mga sponsor na tinabangay para sa pangandoy ni Kuya Paulay nga magkaroon og balay ug lote diri sa baryo. Kay